power of 100 Radyo Natin stations. The power of information with more than 200 news and public affairs correspondents nationwide. The power of radio is within reach. Manila Broadcasting Company's Radyo Natin Network. Serving the Philippines. This is MBC Media Group's Radyo Natin Nationwide, a member of the KBP. Radyo Natin Nationwide. Welcome to Himaya sa Diyos, the weekly program of Sunday Mass readings, inspirational homilies by bishops and priests of the Holy Catholic Church from the Diocese of Kansas and the Diocese of the Philippines. Ikaw maako unta nga Dios nga tigpanalipod og dalangpanan aron maluwas mo ako. Kay ikaw ang bato nga manalipod kanako ug ang kuta na akong dalangpanan. Tungod sa imong ngalan, panguluhi ako ug unahi ako. Maigsuon, kumusta ug maayong buntag kaniyong tanan. Karong Domingo usab inaana kita sa ikanom nga liturhikanong Domingo sa kalendaryo sa simbahan, subay sa mga basahon nga atong pagahisgutan karon ug madunggan. Napasalamaton kita nga karong Domingo nakasinati na usab kita sa kahigayunan sa pag-inambitay sa usag-usa pinaagi sa mga buhing pulong sa Dios. Ug uban niini nga maong kalipay usab sa pagpanumbaya sa usag-usa isip katawhan sa Dios nga nagatuo kaniya ug nagalaom sa iyang gugma kaluoy ug kaluwasan. Sa makausapa makaigsunan ko diha sa kani kahanginan maayong buntag kaniyong tanan. Sa ngalan sa Holy Catholic Church Apostolic See of the Philippines, uban sa Bishop Overseer din sa Pilipinas, si Bishop Stephen Grinke, sa Holy Catholic Church Apostolic See of the Philippines, Diocese of Kansas, USA, uban ni Deacon Jaime Barili, ug sa tanang makaobispuhan sa gawas sa nasud ug makaparian sa gawas sa nasud ug sa tanang matuohon sa Holy Catholic Church. Kaninyong tanan ug kanatong tanan maayong buntag ug sugato nato nga puno sa kalipay kining Dominguha nga din-anaa kita nakahigayon sa usag-usa pinaagi sa pagpaambit ug pagpaminaw sa buhing pulong sa Dios. Kini na usab ang inyong igsuon sa kahanginan, Melvin Clapano, makig-uban kaninyo uban sa mapapalandong diya sa mga pagpaambit nato sa mga mensahe sa Ebanghelyo nga gilatid karong Dominguha sa ikaunom nga Domingo sa liturhikanong kalendaryo sa simbahan. Uban usab pinaagi sa Missionary Brothers of Perpetual Help na din sa kanunay nagpasiugda nining atong tulmanon sa kahanginan nga gipasibya og yatagad og kinabuhi sa kahanginan nining atong sikat nga estasyon sa radyo ang 103.9 FM Naval Radyo Natin. Makaigsunan ko diyan ni Kristo, dalaygon og himaya sa Dios. Magampo kita. O Diyos, nagpasalag ikaw pagpabilin diha sa makasing-kasing nga matarong ug matinuoron. Ihatag kanamo nga tungod sa imong grasya, magpabilin kami nga matarong sa ingon makatakos kaunta pagpuyo dinhi kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo nga buhi ug hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Atong paminawon karon ang mga basahon nga giasoy gisaysay nini kay unom nga Domingo sa liturhikanong kalendaryo sa simbahan. Unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga motalikod kanako.
ug mosalig hinuon sa mga tao ug sa kusog sa tao. Sama siya sa usa ka kupong-kupong sa kamingawan nga nagtubo sa ugang yuta o sa yuta nga parat diin walay laing tanom nga motorok. O wala gayoy maayo nga maangkon niya. Apan panalanginan ko ang tao nga musalig kanako. May sama siya sa kahoy duol sa tubig. Mukuyanap ang magamot ni ini ngadto sa sapa. Dili siya mabalaka kunting init na, kay dili matagas ang iyang mga dahon. Kundili muulan, dili gihapon siya mabalaka ug magsigi siyag pamunga. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa daotan, ni maglakaw sa dalan sa mga makasasala, ni makig-uban sa mga walay ulaw, kundili nalipay pagpalandong sa balaod sa Ginoo sa adlaw o sa gabii. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom duol sa masulog nga tubig, nga naghatag sa iyang bunga sa tingbunga. Og ang iyang dahon dili gayod malara, bisag unsay iyang buhaton mulampos. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Dili ingon ni ini ang dautan, dili gayod. Sama sila sa tahuk nga paliron sa hangin. Kay ang Ginoo naggabantay sa dalan sa matarong. Apan nagalaglag sa dalan sa daotan. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Atong paminawon karon ang ikaduhang pagbasa. Ikaduhang pagbasa. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa mga o ngadto sa taga Korento. Karon sanglit ang atong mensahe mao nga si Kristo gibanhaw. Unsaon man pag-ingon sa pipila kaninyo,
nga ang mga patay dili banhawon, og kun dili banhawon ang mga patay, wala usab banhawa ni Kristo. Og kun wala banhawa ni Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo og makasasala gihapon kamo. Nagpasabot usab kini nga mga laglag ang mga nagtuo kang Kristo nga nangamatay na, kun ang atong paglaom kang Kristo aniara ni ining kinabuhia. Nan kita ang labing makaluluoy sa tanang mga tao. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw ni Kristo ingon nga pasalig nga kadtong nangamatay, banhawon usab. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang pulong sa Ginoo. Atong paminawon karon ang sugid asoy sa atong santos nga ebanghelyo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa nakalugsong na sila sa bungtod, mitindog si Jesus sa usa ka dapit nga patag kauban sa kapid-an sa iyang mga tinun-an. Dito may daghang mga tao nga gikan sa tibuok Hudiya o sa Jerusalem o sa mga syudad nga kabaybayunan sa Tiro o sa Sidon. Unya mitanaw si Jesus sa iyang mga tinun-an o miingon, bulahan kadtong kamong mga kabus, kay inyo ang gingharian sa Dios. Bulahan kabong mga gigutom karon, kay kamo pagabusgon. Bulahan kamo nga karon naghilak, kay kamo malipay raon niya. Bulahan kamo kon ang mga tao magdumot og magsalikway og magbugal-bugal kaninyo og mag-ingon nga kamo mga dautan tungod sa anak sa tao. Paglipay kamo kon kini mahitabo og pagsayaw sa kasadya, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Kay ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto
sa mga propeta. Apan alaot kamo nga mga dato karon, kay napahimuslan na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alaot kamo nga mga busog karon, kay kamo unya kanunay gutomon. Alaot kamo na karon nangatawa, kay kamo unya magbangutan o maghila. Alaot kamo kung magdaig kaninyo ang tanang mga tao, kay mauusab kini ang gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto niini sa mga mini, ngadto sa mini nga propeta. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, ang maayong balita sa atong kaluwasan. Dinasig sa atong paghatag sa kaugalingon diha sa mga pagpaminaw ug paghatag og bili o kaimportansya sa mga pulong sa Dios nga atong nadungog. Sa mga basahon nga gihaan ay nini ika-6 nga Domingo sa ordinaryo nga liturhikanong kalendaryo sa atong simbahan. Niining atong mga pagpamalandong mga kaigsuonan ko sa atong ebanghelyo, adunay duha ka mga puntos nga diin magaganoy usab sa atong mga pagbati ug panghunahuna, nga diin ato kining madawat sa kaugalingon, sa kinatibuk-an gayud uban sa kahinangop diya sa atong pagpaambit sa usag-usa. Ug niining mga puntuha magagiya kanato sa atong Diosnon ug tawhanon nga kinabuhi. Ang duha ka mga puntos na din magahulagway sa atong pag-inambitay niining atong pagpamalandong sa ordinaryo nato nga kasinatian sa kinabuhi, makaigsuonan ko din ni Kristo, mao kini. Ang una nga punto, gitawag kita sa atong Kristohanon nga kinabuhi, gitawag kita sa pagpuyo sa Diosnon nga hiyas, Diosnon nga gawi. Mao nang sa atong kinabuhi di ay gitawag kita sa pagpuyo sa Diosnon nga gawi, nga diin base sa Ginoo, kinaiyahan sa Ginoo nga anaa kanato, mga bertud ug hiyas nga Diosnon. Mao kanay naglangkob sa atong una nga punto. Ang ikaduha nga punto makaigsuonan mao kini, nga diin ang ato sab nga Kristohanon nga kinabuhi gitawag diha sa pagpuyo, sukwahi sa tawhanon nga mga hiyas. Ang paglikay sa tawhanon nga mga hiyas nga atong gitinguha sa kinabuhi. Pinaagi nini mga puntuha kita maganoy sa mga kamatuoran sa atong pagkinabuhi. Mao kini ang mga puntos nga atong panag-ambitan, makaigsunan ko diyan ni Kristo. Ang una, nga ang atong Kristohanon nga kinabuhi gitawag sa pagpuyo sa Diosnon nga hiyas. Ang ikaduha nga punto, ang atong kinabuhi gitawag sa paglikay sa tawhanon nga mga hiyas. Muna kung atong tukayon na unang punto, kini nagkanayon, ang Ginoo miingon, bulahan kamong mga kabus, kay inyo ang gingarian sa Dios. Bulahan kamo nga gutom karon, kay kamo pagabusgon.
Bulahan kamo nga karon naghilakay kamo malipay raon niya. Bulahan kamo kung ang mga tao magdumot o magsalikway o magbugal-bugal kaninyo o mag-ingo nga kamo mga dautan tungod sa anak sa tao. Paglipay kamo kung kini may tabo o pagsayaw sa kasadya kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Kay ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Kini nga kinabuhi kung aton sundon gikinahanglan ang mga hiyas nga Diosno aron kita makabarok o makapuyo niini sa kinasingkasing gayud sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Munong kung atong hinuktukan mga kaigsuonan ko, kita angay nga magdumdum niini. Ang ikaduha nga punto nga din maglikay kita sa pagpuyo o tawhanon nga kinabuhi diya sa atong Kristohanon nga kinabuhi usab. Busa ato mabasa sa Ebanghelyo, alaot mapanalaot kamo nga mga dato karon kay napahimuslan na ninyo ang mga kinabuhi nga hayahay. Alaot kamo nga mga busog karon kay kamo unya kanunay gutomon. Apanalaot kamo nga karon nga tawa kay kamo unya magbangutan ug maghila. Alaot kamo kun magdaig kaninyo ang tanang mga tao kay mausab kini ang gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mini nga mga propeta. Busa atong mahinuktukan nga pinaagi niini nga mga kamatuoran kini baga saysay sa paglikay sa tawhanon nga mga hiyas nga diin maoy makasugnod kanato ngadto sa kaalutan sa kinabuhi. Mga kaigsunan ko, ang una nga punto na din nga magaingon sa pagpuyo nato sa hiyas nga Dios na. Ato kining masinati sulod sa atong pagkinabuhi. Mga hiyas nga diin nakasubay sa kabubuton sa Dios, nga diin puno sa gugma, kaluoy, pasaylo ug pagdawat sa uban diya sa atong Kristohano nga kinabuhi. Busa diya sa atong pagpangalagad sa katilingban ug sa simbahan, mapuy-an unta nato ang mga hiyas nga maayo, nga puno sa kadasig sa pagpangalagad, puno sa kadasig sa commitment ug dedication, ug puno sa kadasig sa pagpuyo nga mapaubsanon diya sa usag-usa. Ug mismo diya sa atong pamilya, makakaton unta kita pagpuyo sa mga hiyas nga Diosno, nga puno usab sa ingon sa kaluoy, gugma, pasaylo, aron sa usag-usa magpuyo nga malinawon, naghiusa diya sa usa ka Diosnon nga pamilya, pinaagi sa mga ginikanan ug anak ug mismo sa atong isikatawo. Diya sa atong katilingban usab, gidasig kita, gihangyo kita sa pagpuyo sa Diosnon nga mga hiyas nga diin anaa ang tinguha alang sa kaayuhan sa uban. Dili pagdaot sa uban, dili pagyatak sa uban, kundi paghatag sa kahigayunan sa uban nga makasinati sa maayo nga kinabuhi aron sila makaamgo sa kabilinhon sa aton isig kaingon ug mismo sa ilang dakong pagtuo ngadto sa Dios nga magpuyo sila sa kaayo, pinaagi usab sa kaalam nga ilang gidawat gikan sa Ginoo. Busa makaigsuunan ko, ang unang nga mga punto, magadasig kanato sa pagpuyo sa Diosnon nga mga hiyas, sulod sa pamilya, katilingban, ug mismo diya sa atong tagsa-tagsa kapagtuo ug simbahan. Ang ikaduha nga punto makaigsuunan ko, na malikayan unta nato ang paggumon sa atong kaugalingon diya sa tawhanon nga mga hiyas nga anaa sa atong palibot. Nagkadaiya na ang mga impluwensya sa atong kinabuhi diya sa katilingban ug mismo diya sa simbahan. Hinaot unta nga taliwala nining tanan, dili unta kita magumon usab diya sa pagdangup uban sa akong kahakog diya sa kahigayunan, sa mga tentasyon, sa kahilayan, gahum, bahandi ug mismo diha sa atong mga bahandi. Nga sa ingon makaamgo sab kita
nga dili lang kini maong tanan nga importante sa atong kinabuhi pinaagi sa pagsunod sa Ginoo. Makahinumdum unta kita sa paglikay diya sa tawhanon nga mga hiyas nga diin mo'y makaguba diya sa pamilya, makadaot sa atong isig kaingon ug mismo sa atong katilingban o kausab sa atong nasod. Nagkadaiya nga atong masinati sa palibot ng gipadayag sa atong isig katao, mga buhat nga makaguba sa kinabuhi nga mawala ang hiyas nga Dios. Mao nang ato sa unta usab kini nga malikayan sa atong Kristohanon nga kinabuhi aron kita magpuyo nga maayo sa atong isig kaingon ug diha sa atong katilingban sa ngalan sa Ginoo. Nga malikayan nato ang garbo nga tumang pagpuyo niini sa atong kinabuhi. Nga malikayan nato ang tumang kamapahitason. Malikay nato ang tumang kamaterialismo sa atong kinabuhi. Nga malikayan nato ang tumang kagustuhan sa kinabuhi nga din malimot kita sa bili, sa pamilya, sa katilingban o sa simbahan o ka mismo sa atong pagtuo nga gibarugan sa ngalan sa Ginoo nga atong nadawat sa tagsa-tagsa nato kabunyag. Busa makaigsunan ko diya ni Kristo, mapadayonon unta kita nga magpuyo uban sa hiyas sa Ginoo ug paglikay sa mga tawhanon nga mga hiyas tunog alang sa Ginoo. Salamat makaigsunan ko ug napupos na ang mga gutlo sa atong pag-inambitay sulod ning atong programa sa kahanginan, ang himaya sa Dios. Busa atong mapagpaambit sa dakong pasalamat sa usag-usa kanato na nakig-ambit nining panahon na karon. Sa ngalan sa Holy Catholic Church Apostolic See of the Philippines sa Diocese of Kansas, USA, uban ni Bishop Stephen Grinke ug mga kaubanan ug Deacon Jaime. Sa ngalan ni ini, mga kaigsunan ko din ni Kristo, daghan kaayong salamat. Uban sa atong pagpasalamat nining stasyon sa radyo na din atong naghatag sa kinabuhi ning atong programa, ang himaya sa Dios nining sikat nga stasyon sa radyo, ang 103.9 FM Naval. Uban sa management niini ug sa tanang puwersa nga naggalangkob niini, kananyong tanan, daghan kaayong salamat. Magampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langit nun. Nangamuyo kami nga higugmaon namo kanunay ang kalanon nga tinuoray. Mo'y naghatag kanamo og kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, himaya og dalaygon ang Dios. This has been Himaya sa Diyos. Our program was sponsored by the Society of the Missionary Brothers Perpetual Help. Our music is furnished by Ben Sound. Join us next week at this time for Himaya sa Diyos. This is Father Steve Granke saying, Ang Ginoo mana kaninyo. God bless you all. Three, two, one. Ang Robles Shipping Line maglayag na usab padulong sa Naval ug balik sa Cebu. Ania ang schedule sa mga biyahe gikan sa Cebu padulong sa Naval alas 8 sa gabi matag Lunes, Miyerkules ug Sabado. Gikan sa Naval padulong sa Cebu alas 8 sa gabi matag Martes, Huwebes ug Domingo. Apan sa matag adlawng Huwebes adunay espesyal nga ruta. Mubiya gikan sa Naval padulong sa Katbalogan alas 5 sa buntag. Mubiya gikan sa Katbalogan balik sa Naval alas 6 sa gabi. Unya alas 8 sa gabi maglayag na padulong sa Cebu. Para sa inyong mga tiket, bisitaha ang Margie Grace General Merchandise. Alang sa dugang impormasyon, tawag sa 053-507-9138 o text sa 0917-725-0848. Robles Shipping Line, kasaligan o kumpiyansa sa inyong pagbiyahe.